Ayah. Udah kuat aja. Kayak main lingawan tidak. Awas tuon, tuon na tambok dahil kay kita lingaw nga to. Ayo. Bok. Bok. Ah. Tao ko ni. Kaya mo. Bok. Yo. Bok. Ayo. Bok. Bok. Ano? Hoy, duka kayo. Na, itong tiyan. Ano? Kukuha ni. Tutup ito na. Hoy! Nabulangan nyo! Bok. Tiyan. Kung ginadan siya. May tuyo ni mo. Amuan din yung kayo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Yari ko kay kita og ligaw. Tinglaya sa muhay niya. Sige ra tag tungkot ng habol. Ito pag yung kusuga-sugan. Pwede lang! Hindi tahimo. Kuntin. Nang maayo. Games sa diha ah. Ang kakaidagang libro diha. Uy, sana all! Libro? Di ay daw kong libro din. Tay sa ako pa Saka, libro. Apa ni mahuli guys kong lulo? Tingnan iskulahan. Dre. Sama ng ginsa nga. Inanglang ka aning libro nga. Ay, honest tayo to. Pilion sa taong. Aw, padaghanay sa tao. Pilion sa tao. Sa wala sa tuo. Daghanong tao sa wala. Ikaw ngayon sa tuo. Pildi ang sa tuo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Na ang atong konsekwensya na kanang kuwan sa mapahid daw nakuling na lubot sa kaha ba. Sige na to ko. Panda rin eh. Sa yun. Oh, tara. May kahaw. Napapili ang takani po. Asam ka, wala o to. Wala ko na ya. Wala. Sure ka na ha. Bulit binig mo na ang ron. Bulit. Okay. May tao yung buha. May pahingaw mo na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hoy, 9 up. Ako. Hindi ko ato na. Sunod ay. Mo aja. 1, 2. Oh. Tani daw ko paano ni? Awas. Sharok daong sa kuani? Awas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siwi. Lagi kanay mo. Kanay na. So tikasan ng libro ha? Ang mataw na aram dili. Wag ino na gipiling mo diya. Ay silang. Oy. Oh, kana wala. Oy, ay tao. Oy. Wag yo pitaw de. Asa mga tawa ni? Pausahan ni Dansoy, ikas mo giningi mo Dansoy. Sa tutikas, ipapilit ka wala o toon niya, wala yung minuta. Kuhan, ipilit. O niya, iminong giningi pro. Bisa. Anak yun nagitoyo yun. Oh. Ay, oh, kanet siya. Kanet. Paus niya, boy. Kanet tao. Hey!
Oy, oy, oy. Tagan, ikaw. Sige, ikaw unang ihap. Sige, ako nag-ihap ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, 10. Sige, nini mo, nini mo. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Oh, 13 ako ah. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Captain boy, captain boy. Kuhan oy, sakyan na oy. Oh, anay pinaan eh. Anay pinaan. Saan mo taong ka? Saan na yung ganun oy? Captain yung sakyan na oy. Api kaya oh. Asa ma, sakyan na duwan na yung driver. Duan, labot kita diha. Abot kay ka ng kuwan na naman yung driver na abot. Labot ba yun? Saan may labot ang sakyanan? Ano yung gani? Wasa may labot niya. Sakyanan? Captain na oy. Captain ka. Captain ka oy. Ayaw, labot ka na. Ayaw, nabot ko na po naman yung mga. Hindi nakatagdan ko. Labot kita. Nagsabot kita man ako. Ang sa man oy. Uy, nakulay. Ako gani nakatagdan ko. Damo ka na buhay. Karong ligaw tataana. Ikaw man ako. Bunal mga tayaon. Shout out day ko ni Patong, BG Patong, taga Luok Danau, og si Boss Golay, Boss Gol, Bunal na Boss Gol, og ni Jan Todio Mamayutay, taga Hasardos, Bunal Todio. O shout out ko sa among duha ka kauban nga wa karon kay Oh. nangwarta pa busy pa sa ilang busy. pagpanarbaho. Boss Rat, Boss Ay, Kalaw, Kalaw. shout out dia. Shout out. Og salamat sa pagtanaw sa video og atangi among sumusunod nga video pohon. Og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel og sa pag-follow sa among page. Ug ayaw sad kalimot sa pag-like ug pag-share sa among mga video.